diabetic mga higa. Bueno, igo na, no? Ang atong panahon, gamay ragi kayo. Padayon lang mo pa sa pagpamati ng atong programa kay katong mga hanging nga mga text message ato gyapon tong tubagon, no? Matubag ra gyapon mo basta kay mamati mo perminti dinhi sa atong programa kasayuran sa may panglawas sa samang istasyon sa samang oras. Inyo gyapon makauban si Doc Louie Chavez. Okay, usbon ko ang ato ang clinic schedule ha. Every Sunday, Monday, Tuesday nata diri sa Cagayan de Oro. Then every Wednesday hangtod alas 2 sa hapon nata dira sa Hingoog City. Then pagka Huwebes, Bernes balik ta dinhi sa Cagayan de Oro City. Then every Saturday close ang tanan branches na to. Open ta gikan Sunday until sa Friday mga higala. O gula na gid kita igong ka panahon og oras dinhi lamang sa samang istasyon sa samang nga programa kasi na sa may panglawas inyo pa makauban Doc Louie Chavez magaingon maayong panglawas ipadayon dili kini nato abusuhon. Kining tulumanon, hatod ka nato sa D3 Bio. Ang D3 nga adunay VCO. Ang VCO nga adunay D3. DTX 500. Controls blood sugar. Epektibo kontra sa diabetes. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Para sa himsog nga immune system. DTX Coffee Mix. DTX Premium Coffee. Rayu Coffee. Clinica Deo Fresh. Para sa puti o humot nga ilok. Extend Food Supplement for Men. Laman pang matagalan. Mapalit sa mga butika. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok at sip-on kakasang D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500. Angelita Chacos. Nailan ko sa ngalan nga Liti nga taga-Agora. Sa ko kanegosyante, business nga mo gulayan o putasan. Nga, dili ko makatulog tungod sa kakapoy sa akong lawa. Akong tiil mo kram. Sus, kaloy sa Ginoo. Nawala akong kakapoy, ang akong tulog nindot na. O katong pitik-pitik sa akong kasing-kasing nga murag tusok-tusokon sa hangin nawala ang akong aslom nga pang tig-ab nawala unya og akong ihi nga nagtula og ang akong ihi nga magbula medyo gid ning limpyo gid siya mura hangtod karon mo gid ang among gigan. DTX 500 highly recommended sa mga eksperto. Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC. May TC, ang alkaline nga vitamin C. DTX Coffee Mix na penga detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix na penga detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify. Namuling magpaniwang kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix na was na tinuan. Diabetes Likawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Klinika Spore Biotics nga 45 probiotics at tunay 80 billion CFU nga good bacteria. Spore Biotics gatabang sa pagpatay sa kagaw nga H. pylori nga makapaulcer. Magklinika Spore Biotics adlaw-adlaw mapalit sa inyong mga suking butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa among mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kay sang una abi daw wala nagiganay pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. DTX Beauty Soap para ang balat mo minis, maging smooth at maging soft. DTX Beauty Soap, skin disease maiiwasan. Pag DTX Beauty Soap ka na, para ang putis protektado. DTX Beauty Soap para kuminis at ganado. DTX Beauty Soap, skin disease maiiwasan. DTX para ang balat mo minis, maging smooth, maging flawless, maging soft. DTX
So, pampaganda ng kutis with 48-hour protection. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Para ang balat mo minis, maging smooth, maging flawless, maging soft. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh Deo Roll-On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. D3 Bio Health News. Ako si Kenneth, na-diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Mabibili sa mga butika. Sa gihapon, inyo nagkauban, Doc Hans Liman Nolo sa inyong mga sibiyaan. Itong hisgutan ron, kinipipila ka mga sintomas sa mga babae nga dapat ipa-check up, ipasuri yun mga higala. Unsa man ay unang-una, kining bukol sa suso, breast lump or breast cyst mga higala or bukol nga naa sa imuhang breast. O, mga babae, nganong gikinahanglan tungod kay kining breast problem mga higala, especially kining breast cancer. Sa mga babae ha, muna siya ay number 1 nga causes sa pagkamatay. Number 1 leading cause of death sa mga babae sa cancer is kining breast cancer. So, bisag unsa ka gamay nga bukol mga higala nga imuhang mamatikdan sa imuhang breast. Naay 10% ani sa mga babae nga naay bukol sa ilang breast nga mag-lead to cancer. Munay delikado kaayo. Sometimes naay mga bukol sa suso sa breast sa babae nga normal ra. Ang uban mga higala kanang gitawag nila nga fibroadenoma. So mga basis ra mga unod-unod ra nga gagahi mga higala sa breast sa babae. Lahi pud tong gagahi nga gabukol sa imuhang breast. Labi na gyud katong itong mga buntis, yaga pasuso, lahi po to. Nay uban mga higala, maka-feel sila agnay bukol, nay murag bukol nga mugawas, ma-feel nila, makapa nila sa ilang breast during sa ilahang menstruation. Kay kining mga bukol sa lawas, may kalabutan ni mga higala sa hormonal changes, labi na gyud kung magregla ang babae. Then paghuman sa regla, mawala po ang mga bukol. Nay mga bukol mga higala, nga naa sa breast sa babae nga, tissues, ang unod, no, mga unod-unod lang, dili siya malignant, benign ra, then naa po yung mga cyst nga gatubo sa suso nga ang sulod mga higala is liquid, fluid. Nya ang delikado kung ang bukol nga mag-accumulate sa breast is katong malignant nga mga bukol. Katong bukol nga gakos og tumor. So munay delikado kaayo. So kung naaman o galing no, mga higala nga ma-feel nga may mga bukol sa breast sa mga babae, mas labing maayo mga higala nga magpakonsulta. Ang uban gidala-dala lang mawala ni, no? Mawala ni. Pero naay bukol nga mamatikdan sa ilahang breast. Gangulngol ang suso, gangulngol, sakit. Well, kini mga higala, na ako'y usa sa mga experience aning breast cancer. Na ako'y silingan sa una. Siguro nag-edad ko grade 6 siguro to. Bata pa kay ko. Ang mama sa ako ang silingan, na-diagnose nga na ay breast cancer. Nagmulo na. Niya, di na kay kalihog kaayo kay lagi sakit na ang iyang breast, no? Kaluyan na siya. Then, later on mga higala, nahibalaan ako nga, katong iyang breast bitaw nga na ay bukol, ni buto. Ilang taon na ako ang gana bitawng lifestyle sa family. Number 1 yun, hingaon yung karne. Grabe. Karne pa imo mga higala, no? Balag, gulay, bugas, basta na karne. Karon mga higala, nakita po na ako sa lifestyle sa family kay katong iyang amahan. Ako man tong maninoy man ako to. Atong bana, atong naay breast cancer, perti pod ka madlungon. Inom, grabe manginom yun. Anya, grabe pod manugal. Sugal yun mga wala na sa tunong bitaw. Ya grabe pod to siya mo kastigog bata. Kay sa una god, akong ma-experiencehan mga higala. Kani true to life story man atong makuha nga lesson. Sa una god mga higala kanang manglaag ni. Kada uli sa ako ang mga silingan, mga amigo, nagikan sila ag. Labdusan mga higala o kanang mga kabantay mo anang mga pieces baka. Grabe. Labhag yun. Nya kul ba to siya mahubog kay magmaoy. So ako nakita mga higala, akong gitulitimbang ba. Ang kahimtang sa iyang mama na padali mga higala ang pagpahulay. Pahulay man gyud to mga higala. Pahulay man gyud to siya. Padali ang paspas kaayo, pwedeng paspas sa mga higala. Pahulay, ako nakita mga higala, usa pod sa reason ani kaning grabe ka stress. Usa sa mga trigger points nganong napadali ang iyang pagpahulay. Number 1, ako nakita ang stress. Grabe. Mga anak pabadlong, grabe. Mga anak magpatay, grabe.
mga anak mga higala ug amahan magsinumbagay, maginukuray, magpinatyanay. Ang inahan taon mga higala, titing uya, stress kayo. Muna ang gisangputan mga higala sa inahan, kabaton mga higalag sakit nga breast cancer. Ang trigger points number 1 ang lifestyle. So, usa sa mga pahimangno no sa mga babae, mga mamis nato, likayan nato ang sobrang stress, sobrang trabaho, sobrang stress. Then, himuon nato mga higala ang healthy living, healthy lifestyle yun. Muni na kanindot higala mga ka-D3 Bio sa pag-inom sa D3 Bio. Kay kung luya ang sundalo sa lawas, naatay reinforcement. Ang reinforcement nato mga higala, kung sa gira pa naay race back reinforcement, naa sa D3 Bio. Ang D3 Bio na ay antimicrobial, antibacterial ug anti-cancer properties. Na ana mga higala sa pag-inom nato sa D3 Bio. Kay kining aton D3 Bio na ani siya virgin coconut oil o vitamin D. D3 Bio. Ako sa ngalan na to, magkamahan pa lang sa ginlis. Yan ang bakod ko nga malilong. Then, bulakaw ko, bulakaw magsampamay. Ngayon, doon naman akong nagunggan sa radyo na D3 Bio kaya para ko sa Bertigo. Lagi na sa mga senior. Then, pupulitan ko din mga kabuok. Maulian mo ko. Sige na nagbukalit. Indot kitya. Kaya ko ang magkanang ibong iilaw. Hindi na kupot mo. Una ko gusto ko. Sa ulat, mahuhuman ko ko to. Kapag kaya dili na. Magkamahan pa lang sa ginlis. D3 Bio. Ang D3 may visyo. Ang visyo may D3. Sa mga butika. D3 Bio. Health News. DTX 500 Health Alert. DTX 500. Ako dahil si Mario, na ako'y diabetes, 250 akong sugar. Nagtumar ko DTX 500 kaya ang akong ugang tas kayo yung BP na ayos sa DTX 500. Duha ka kapsul, buntag ko sa gabi. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Efektibo jud kayong DTX 500. DTX 500. Pamali sa mga butika. Ani sa standby sa mga higalak na atay hinabion sa gihapon. Ato mga consumers di ay gagamit og DTX 500. Ang DTX 500 muni siya'y pangontra nato sa hypertension. O attention sa may mga high blood o may mga diabetes. Gusto tang mag-maintain og herbal nga makatabang sa hypertension o diabetes. Nabito nang utanan ako. Dok, kung sa may herbal nga may i-maintain sa high blood nga makapaus-us, DTX 500 o Mighty C kada adlaw. Ako si Johnny Altubiros, taga Diwaan, Dapitan City. Nanarbaho ako sa Manila sulod sa 5 ka tuig. Na-admit ko sa ospital sa Manila sulod sa 3 ka semana kay maglisod nako ginhawa. Ang findings sa doktor, nadaot na ako 2 ka kidney, midako na ako tiyan, naghupong ako paa ug tiil. Makalakaw ako 4 kalakang hangakon dayon ko. Ang akong amo sa Manila mi-refer sa ubang ospital kay ibalhin ko apan ang 3 na ka ospital gibalibaran mi, wala mi dawata. Mi desisyon ko nga mo gawas na lang ko sa ospital kay muuli na lang sa Mindanao. Kay dito na lang ko magpatambal uban sa akong pamilya. Ug kung uhaon nako sa Ginoo, naarapod akong pamilya sa lugar namo. Og migawas mi sa ospital, daghan kaayo resita sa doktor nga maoy ako imnon. Gipasakay ko sa ako amo sa Manila sa eroplano pauli sa Dapitan City. Ako giagwanta ang kahangak sa pagsaka sa hagdan sa eroplano aron dili ko matikan nga naa ako'y gibati kay dili ko pasakyon sa eroplano. Gitagbo ko sa ako pamilya sa airport sa Dipolog City. Pag-abot na ako sa amo balay, miduol ako silingan, giingnan ko mutry daw ko og inom og herbal kay naay maayo nga herbal kay nakadungog siya sa radyo. D3 Bio og DTX 500. Busa na ako'y sobra nga kwarta 7,000. Ako jud gihurot og palit og D3 Bio og DTX 500. Ako giinom buntag udto og gabi. Ako jud giduha-duha og inom. Ang D3 Bio og DTX 500 ako giinom. Sulod sa 2 ka semana nako pag-inom sa D3 Bio og DTX 500, nabati nako ang paghinay-hinay pagkupos sa ako tiyan na midako og ako paa naghinay-hinay og kupos og akong tiil. Dili nako hangakon. Paghurot jud sa ako napalit na D3 Bio og DTX 500 balig 7,000, nabati nako ang kaayuhan sa ako lawas. Pagkakaron nagpadayon gihapon ko og inom sa maong herbal D3 Bio og DTX 500. Og salamat jud kaayo sa D3 Bio og DTX 500. Imo jud ko giayo. Ako si Johnny Altubiros, taga Diwaan, Dapitan City. Dakon tabang na haos mo nako. Kinigod ang kanindot aning DTX 500 ang antioxidant sa lawas. Ikinahanglan gid na. Di ginamalalis nga ang antioxidants makatabang sa pagpakunhod sa blood pressure o blood sugar sa lawas.
O mo naman ay kulang na to, ganong magsigigsakan ang atong high blood o atong blood sugar eh. I-control na to ang diet kung bugat ra kay ta, kung dako ra kay ta, magbawas tag timbang. I-maintain na to ang DTX 500 og may TC kada adlaw. Kung kato mga mahiligon direct exercise, kay gapasingot kay may high blood lagi, may diabetes, taas cholesterol, may heart disease. I-maintain na to ng atong timbang nga ideal. Plus DTX 500 og may TC, kita kag nindot kay resulta. Kita gyud kag maayo gyud nga resulta. DTX 500. Dennis Antonio, taga Kabakungan. Imo nga blood sugar test, pila tong score gani? 470. Nagtiko duwa sa gabi, duwa sa agad. Pila na lang imo nga blood sugar? 160. Inom ka mo sang DTX 500. Tested and proven. The best get ang DTX 500. DTX 500. DTX 500. Ako si Bakoy taga San Carlos, ga yelo akong lawas tungod sa problema nako sa akong atay. Pagkadungog na ako sa radyo, ang DTX 500. Ako dayon gibanatan og inom duwa sa buntag, duwa sa gabi. 2 weeks pa lang may alibyo na. Pag 1 month kape na ayo na ako. DTX 500. Mapalit sa mga butika. Kani mo nindot. Ako maingon ko sa kong mga consumers, kana mahinabi nako. Testing good sir, kana mo'y buhata. Kana humanog kaon na kay DTX 500 na kay may TC. DTX 500. Si Erin Grace Paglumutan. Ako may sakit nga diabetes, 250 ang akon nga sugar. Nag 100 ang akon nga sugar. Wow. DTX 500. Mapalit sa mga butika. DTX 500 Health Alert. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio. Ano siya mong ngalan? Romaban. Pila mo edad? 50 pa. Taga-asa ka? Kaswagan ba? Kaswagan. O sa mga produkto sa Klinika de Alternatibo ang imong gipalit karon? Si Bayo o DTX 500, may TC. Kaniadtong o pa ka nagamit, unsa man imong balatian sa mong panglawas? Idol, high blood. Nya karon nga nagamit na ka? Medyo nakakaran. So padayon yung gagamit? Ay, padayon eh. Karon nga nasuwayan na mo ka epektibo sa tambal o sa may maingon sa itong mga gapalit yun din eh. Gusto pa upalit, suway. Suway din din pagpalit kay medyo mong kama naikaaran sa itong panglawas. Tay, salamat ya. Okay. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mapalit sa mga butika. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sa diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa mga suki nyo nga butika kag sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. DTX 500 ang health mo protektado. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si TC taga Valencia. Nako insomnia, dili ko makatulog inog kagabi. Magsigsakit akong ulo. Ignan ko sa akong anak ma. Pagtumar gud aning Mighty C ma. Itumar bitaw ko buntag ug gabi. Sa maintain ako sa Mighty C semana lang. Nibalik sa normal akong tulog. Itawhay akong pamina. Wa nagalabad ang akong ulo. Salamat kay Mighty C. Epektibo jud kaayo. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Mapalit sa mga Mighty C. Sa umaga pagbulat ng mata, isang tasa ng kape para guminhawa. DTX Coffee Mix ang sagot ko pare, nakapagkape ka na patok pa. Sa bawat tigo, feel mo detox ka na. Cleanse ang katawan habang nalalasahan mo siya. Pambatising lang di lang basta-basta. Nakapagkape ka na, ang buhay mo guminhawa. Nakapagkape ka na, nakapag-detox ka pa. Sa bawat tigo, ramdam mo ang saya. DTX Coffee Mix talagang kakaiba. Pampatanggal ng pagod, pag-stress sa umaga. DTX Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Klinika Sporbiotics. Kabalik-balik sa CR, ka-diarrhea. Mag-Sporbiotics. Kapahulong sa bacterial infection na hinungdan sa diarrhea. Sa Sporbiotics, pas-pas ang alipyo. Mag-Klinika Sporbiotics na. Adlaw-adlaw. Mapalit sa inyong mga suking butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark. Sa tutuod lang, tungod ka kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa. Daw hindi naging makarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Testingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. DTX Beauty Soap. Para ang balat mo minis, mag-smooth at mag-soft. DTX Beauty Soap. Skin disease maiiwas.
Pampaganda ng kutis with 48-hour protection. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Para ang balat mo minis, maging smooth, maging flawless, maging soft. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, kumamit ng Klinika Dio Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Klinika Dio Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Klinika Dio Fresh. Kaya subukan ninyo. Klinika Dio Fresh. Dio Roll On. Feel fresh and clean all day long. Klinika Dio Fresh. Klinika Dio Fresh. Available now. D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Riel, na-diagnose nga ni dako akong liver. Painom ko sa akong mama og D3 Bio. After 2 months sa pagtingin na yung gamay. Epektibo kayo ang D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bio. Mayong adlaw mga ka D3 Bio, ako si Jean Paul Generoso. Ako na usab si Doc Ramil Oy, hinaut unta nga nainom nyo na ang inyong D3 Bio nga adunay 10 times more potent compared sa ordinaryo nga plain D3. Kalisod jud baya kung may patol ka, Sir GP? Bitaw, ang tawag day ana Doc sa patol is absence seizure. May na lang na ang absence seizure kaysa kanang magkirig-kirig ka. Gusto. It's all about mental disorder, Sir GP. Correct. Apil po di siya sa mga matambalan sa D3 Bio tungod sa extra virgin coconut oil. Unsa ba jud ang patol? Unsa man? Kung sa English pa, epilepsy. Kung bata pa unta sila, nya gipainom sila og D3 Bio, layo jud unta nila ning klasiha nga sakit. Dili ra kamong mga dagko ang moinom aning D3 Bio. Kinahanglan pod paimnon pod ninyo kabataan og D3 Bio. Kaya ang epilepsy, Doc, maapektuhan ni mabata man o matigulang, babae man o malalaki, niwang mo utambok. Wala na ipili, Sir GP. Gusto. Wala dyan ipili og pwede ni siya mahitabo bisag kanusa nga wala ni mo gidamha. Sa mga ginikanan, may patol man na ang imong anak o wala, mas maayo jud kung imong painomon og D3 Bio. Correct. Unsa may ganahan nimo? Paimnon D3 Bio ang imong anak or kanang maabot 7 or 8 years old, biktima na ang imong anak aning patol. Wa nay lisod kay ang D3 Bio, ang ketons nga naa niini nga dili nimo makita sa plain D3. Grabe kaayo mo fuel ug munari sa imuhang utok, samot na ang imuhang mga nerves. Yes, Doc. Husto. Mao na epekto sa D3 Bio sa imong utok. Unsa may gibasihan ini? During child epilepsy, adunay mga pagtuon kung asa ilang giusob, ang pagkaon o ang diet sa bata nga naay epilepsy. Unsa may gipuli nga diet? Ketogenic diet. Paglabay sa usa ka tuig, nawala ang epilepsy tungod anang mga intervention sa diet. D3 Bio. Ako si JM, dako jud kay tabang no ang D3 Bio tungod kay mas gipaligon niya ang akong musculo para sa akong adlaw-adlaw nga buluhat sama sa pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bio. Good news sa mga ginikanan nga naay anak nga mga patulon. Bisag ikaw nga dako na, nya motokar pa ang imong patol, the best jud nga solusyon ang intermittent fasting plus keto diet plus D3 Bio. Unsa may keto diet? Unsa man? Imong kaunon puros mga good fats. Kung mag-keto diet ka, bawal ang carbohydrates. More on good fats, Sir GP. Kanang mga nuts, avocado, VCO, Siyempre, D3 Bio. Oo, D3 Bio. Mana kung nakay sakit nga epilepsy or patol, lisod jud kayo kay bisag mulingkod ra ka, butang nato 3 ka oras. Naglingkod ka. Pwede jud ka atakyon sa imong patol. Kay siyempre, kapoy man gyapon na ang magsigig lingkod. Gusto. Balik ta sa patol, Sir GP. Unsa may pwede natong i-first aid ani? Pananglitan atakyon. Unsa may atong mabuhat? Number 1, kung ang usa ka tawo gipatol, imo jong hawanan ang lugar. Kay uban baya ilahang tapukan, Sir GP? Gusto. Dili gyud unta na pwede. Kinanglan nga butangan nimo og bisag unsa nga humok ang iyang ulo. Og dapat dili jud nimo siya gapuson. Oo, kay kasagaran di man jud mo abot og 5 ka minuto ng atake. Ayaw jud gapusa ang gipatol. Tan-awa og bantayer siya nga og siguraduha nga
safe kayo siya. Kung mahimo na kay ibalabag si ang baba, bisag gamay ra aron dili niya mapakan ihang dila. Let the process happen. Protektahira siya nga dili mabunal iyang ulo. Correct. Ug wala ra siya katumbahan. Usa pa Sir JP, kaning magiatake sa ilang patol, mubula ang ilang baba ug galaway. Bitaw. Kinahanglan patakiliron ra nato sila aron dili ni sila ma-aspirate sa ilang laway. Dili matukan. Sideways ra, side lying. Kinahanglan ang ulo gatakilid. Mao na kinahanglan mag-amping jud ta. Kung naamoy pamilya nga ingon ani, higala kaila nga naipatol, dako jud kayo ang makatabang sa D3 Bio. Hinumdumi tungod sa BCO nga naa sa D3 Bio, ga-produce og ketones nga maoy pinaka the best nga pagkaon sa imong utok ug kaya niyang makorek ang mga ingon ani nga sakit. Wala tay oras, Dok. Ako si Jean Paul Generoso. Ug ako na sab si Doc Ramil Oy, mayong panglawas ipadayon, ayaw abusuhon. D3 Bio. Ako si Jan, usa ka full-time law student. Mas sayon og dali na akong memorya ang ako ang mga tulunan tungod sa D3 Bio. Bye, mao kini ang ako ang sekreto. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Health News. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. DTX 500. Ako si Annabel. As kayo ako cholesterol level nasa 200 plus. Akong gisulayan inom og DTX 500. Halos tanan akong silingan ga DTX 500. Nag-inom ko 3 capsules a day. Sa usa ka bulan pagpa-check up nako nag 100 na lang. DTX 500. Mapalit sa mga butika. Mga suking tigpaminaw na to sa atong programa. Ako si Jean Paul Generoso. Sir GP, inaot nga na inom nyo na inyong DTX 500 og ang alkaline nga vitamin C. Pinakamaayo ni siyang imnon kanang wala pay sulod ang inyong matyan. Usa sa mga timailhan nga sobra ang gikaon sa tawo kumpara sa iyang gikinanglan matag adlaw nga aktibidades mao ang pagdako sa iyang tiyan o gitawag nga abdominal GERD. Grabe no? Mudako imong tiyan. Ang hinungdan sa pagdako sa tiyan, Sir GP, tungod sa pipila ka mga rason, apil na ang poor diet. Pasabot nga kasagaran tamis ang gikaon. Sa Dennis, hili kayo og carbohydrates, labi na jud katong mga refined carbohydrates ug ang kakulangon sa pag-exercise. Pag matas buntag, ligo dayon, unya kaon daghan, adto sa opisina, lingkod tibok adlaw, unya maniud to, daghan pod kaonon, unya pag ulis balay, kaon na pod, panihapon, matulog, nya idungag pa diha ang pagkaon in between meals, nya kay kinsa mang tiyan ang dili mo dako ana sa GP. Mayon ta kung nakainom kag DTX 500 og may TC, kay makatabang kini sa metabolism sa atong gikaon. Pero kay di man ka mo inom DTX 500 og may TC, katong mga aktibidades og poor diet, burot jud ang buyon, Sir GP. Ang pagdako sa imong buyon dili ra usa ka aesthetic concern, Doc Ramil. May dala kini nga risgo sa imong panglawas. Kay balo ba mo nga katong mga dagkog tiyan, labi na katong mga overweight, mahimong mo resulta sa mga major diseases sama sa heart disease o heart attacks. Meaning pa, Sir JP, kung dako ang imong buyon, sigurado nga taas po ang imong triglycerides, cholesterol, mga fatty substances nga gabara sa imong mga kaugatan. Apil ang mga ugat sa imong heart o gitawag nga coronary arteries. Kung sige ka og inom DTX 500 og may TC, makatabang jud kini aron dili ma-oxidize ang mga bad cholesterol. Aron malikayan pod ang plaque formation and of course ang heart disease. Ug ang may TC, Sir JP, nga maoy gapalig-on sa ugat aron dili mo gahi og magpabiling elastic, kay kung dili mao ni siya mamahimong hinungdan sa pagka-stroke o aneurysm. Kana mo'y kuyaw. DTX 500. Ako dahil si Mario, ako'y diabetes, 250 akong sugar. Nagtumar ko DTX 500 kaya ang akong ugangas, kayo yung BP na ayo sa DTX 500. Duha ka kapsul, buntag o sa gabi. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Efektibo jud kayang DTX 500. DTX 500. Mapalit sa mga butika. So mao jud, Dok, mauna kung mag-DTX o magmaytisi ka, malikayan jud nimo ang uban pang mga risgo sa imong panglawas kung dako ang imong buyon sama sa high blood pressure og stroke. Usa pa ka risgo, Doc Ramil, sa dakong buyon is type 2 diabetes. Sukad nagsibya ako sa radyo, Sir JP, no? Bisag unsa nang radyo nga akong giyon sana gisibyan. Gabayad kog airtime sa ubang istasyon, gasigi na jud ko og sulti ana nga ang sobra nga pagkaon makabankrupt sa imo pancreas, even insulin. Kung magsigi og release ang pancreas og insulin hormone tungod sa imong pagkaon og daghan, ma-overstress ang mga beta cells nga mooy nagaproduce sa insulin. Moabot ang panahon, Sir JP, nga gamay na lang ang insulin nga iyang i-produce, mao na pagsugod sa paghinahinay pod pagsaka sa imong blood sugar.
Kung sigihon pa jud ang pagkaon sa mga tamis ug mag-abusar sa lawas, moabot jud ang panahon, Sir JP, nga wala nay mo produce nga insulin ang imong pankreas. Nya, muhulat pa ka og mabangkrap ang imong pankreas. Kontrola ang pagkaon, mag-fasting, mag-exercise, syempre, mag-DTX 500 o Mighty C. Kung mabangkrap ng imong pankreas, usa sa mga solusyonan na Sir GPS, papawayon usa na ang nalabian o gamit ng mga selula. Kontrola jud ang imong pagkaon. Lifestyle modification. Kini kung naminaw o malian pa. Dako kayo ang matabang sa DTX 500 sa mga overused nga cells sa imong pankreas, especially kung parisa nimo og Mighty C, Sir GP. More cellular activity means more oxidative stress ug ang free radicals mo'y muguba sa mga insulin-producing beta cells sa pankreas. Kinahanglan jud nimo matag adlaw ang pag-inom sa super antioxidant, ang kombinasyon sa DTX 500 ug Mighty C. Wa na jud tay igong panahon, Dr. Ramil. Ko si Jean Paul Generoso. Kinusab si Dr. Ramil oy saying mayong lawas ang pingan, dili abusuhan. DTX 500. Ako sa Jubilin, sobra kataas akong blood sugar. 300 kapin, kitistingan ako og inom DTX 500, duha ka capsule sa isa ka adlaw. Sunod sa isa ka bulan, normal na jud akong blood sugar. 95 na lang. DTX 500. Mabali sa mga butika. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Kasayuran sa maayong panglawas. Programa nga puno kumpleto kon todos recados nga mohatag kanato nga sakto nga kasayuran ug giya kabahin sa ato ang maayong panglawas. Mamati apil sa mga health topics adlaw-adlaw kauban ang mga health experts. Kasayuran sa maayong panglawas. The doctor is in. Kasayuran sa maayong panglawas. Kining tulumanon, hatud kanato sa D3 Bio. Ang D3 nga adunay VCO. Ang VCO nga adunay D3. DTX 500. Controls blood sugar. Epektibo kontra sa diabetes. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C para sa himsog nga immune system. DTX Coffee Mix. DTX Premium Coffee. Rayu Coffee. Clinica Deo Fresh para sa puti o humot nga ilok. Extend Food Supplement for Men. Laman pang matagalan. Mapalit sa mga butika. Cagayan de Oro. Magpakonsulta ng libre. Libre? Libre! Sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Bawat linggo hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. May free consultation. Mabibili mo ba ang iyong mga paboritong produktong pangkalusugan? Katulad ng Mighty C, D3 Bio, DTX 500, DTX Coffee Mix at marami pang iba. Kaya punta na para sa libreng konsulta sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Cagayan de Oro Branch, located sa Agora Marketplace, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City, sa tabi ng Balingasan Terminal. Malayo na ang Mayong patuloy na magdiring anumang pagsubok. Mayong adlaw sa tanan, labi sa itong mga suking tagapamati ng atong programa ang kasayuran sa mayong panglawas. Hatod gyapon kaninyo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Inyo gyapon makauban usa sa inyong alagad usa ka naturopathic practitioner Dr. Bisri Naturopathy Doc Luiton Chavez, makiguban kaninyo alang sa pagisgot-isgot sa kasayuran sa maayong panglawas. Inubanan hatod kaninyo sa atong mga epektibo nga mga produkto labi na katong Klinika DTX 500, Klinika D3 Bio, ang atong alkaline-based nga vitamin C atong Mighty C, Klinika Probiotics, Klinika DTX Coffee Mix, Klinika DTX Premium Coffee, Prebio Coffee, Extend Food Supplement for Men, Klinika D Fresh, Klinika DTX Beauty Soap, o ang uban pa mga produkto nga naalamang mapalit sa itong Klinika de Alternativo Medicine Wellness Center dinis Cagayan de Oro mga higala. Makiguban ko nga na kaninyo sulod sa 30 minutos nga programa. Live ta mabati karon sa ato ang digital platform dinis sa ato ang istasyon o sa uban pa nga mga maka-access no sa atong online na apps mga kaigalan. Klinika tayo,
Pwede ka mo nga musalmot dinhi sa atong programa, pinag-text sa atong text hotline number. Ato ang bagong text hotline number makiglaan. Kaya atong daan nga number medyo tungod sa kadaghag mga kuan di na nato tungod sa mga daghag text, no? Di na nato ma-accommodate tanan. So dinita sa bagong text hotline number nato mga higala 0985-034-2925. Usbon ko 0985-034-2925. Bago nato ning text hotline number ha, pwede ninyo din ha ipaabot ang inyong mga pangutana, inyong concern dinhi sa ato ang programang kasayuran sa maayong panglawas mga higala. Usbon ako 0985-034-2925. Well, ang ato ang clinic schedule makiglaan, doon natin mga changes ha. Ang atong clinic schedule every Sunday, Monday, Tuesday. Nata din sa Cagayan de Oro ang atong free health consultation nagapadayon. And then every Wednesday sa Hingog makiglaan, no, abot na ta hangtod alas 2 sa hapon. O tama na ta sa hangtod alas 2 sa hapon makiglaan ha. Matag adlaw nga Miyerkules, no, gikan sa alas 8 buntag o hangtod na ta alas 2 sa hapon mga higala. Sa mga suking tagapamatin nato din sa Hingoog ha, nga nagapaminaw karon. Antod na ta alas 2 sa hapon din na karong adlaw puhon, no, karong adlaw Miyerkules mga higala. Then pagka Webes, Biyernes, din na ta balik sa Cagayan de Oro. Then every Saturday close gyud ta ha. Matag adlaw Miyerkules close gyud ta kay daghan gyapon ang di man pud masaag, no, daghan gyapon mo anha mangadto sa atong clinic unya close di ay ta pagka Sabado. Ang clinic branches na to din sa Cagayan de Oro, diha gyapon ta located sa may Agora Market City, na na sa may barangay Lapasan ha, na na sa may Lapasan ang ato ang clinic din sa may Cagayan de Oro City mga higala. Diyan sa may before pa lang anang Balingasag ug Hasaan nga liner. Kanang kanto bitaw din sa may SSS Dapit. Di pa kakaabot din ha. Di pa ka makaabot din ha. Naay dako kayong karatula klinika di Alternatibo Medicina and the Wellness Center mga kaibigan. Dali lang kay tultulon. No, kay naara magita din na mismo sa may Agora. Tuyok na mo ang Market City, makita na ninyo makigilan. Maingon ganitong uban nga, ay naara day ni dinhi. Bahalag tuyok-tuyok din na, basta kay naara gid din na sa may Market City mga kagilan. Then din na sa Hingoog City nato din na sa may corner Adelpha Street. Din na sa may bus terminal, Hingoog City Bus Terminal magkagilaan. Dali ra pud kay tultulon, no? Bus terminal din is Cagayan de Oro, bus terminal pud din na sa may Hingoog City. Ingunana na ang ato ang mga clinic may kagilan, dali or sayon kayo tultulon kay nara man ta din ha mismo sa may mga terminal na dunay landmark ba. Dako kayo ang landmark din ha nato or dinhi sa Cagayan de Oro og sa Hingoog City mga kagilan. Usbon ko ang ato mga clinic open gikan sa adlaw nga Domingo hangtod sa adlaw nga Biyernes. Sirado ta every Saturday mga kagilaan. Kaya daghan pud kayo ang mangutana kung abinilag Miyerkules ra ang schedule dinis Cagayan. Everyday ta na dinis Cagayan de Oro dito lang sa kining Hingoog City kay bag-o na ta. Doon na tayo bagong schedule dito sa Hingoog. Mahimo na tang hangtod alas 2 hapon din na sa Hingoog City makiglan. Pero ayaw kayo mo paudto, kay basig magsalig na po ng uban. Oy, hangtod hapon na dahil sa Dukluwi. Ang uban po, basig buwan na. Manog alas 2 na. Para sa una, nga tama na alas 11. Ang uban mo ato alas 11 na. Di, tanawa, dili na ito maapas dito sa butuan. Pero, hangtod na ta sa hapon. Alas 2 hapon din na sa may Hingoog City mga kaibigan. And then, ingat ha sa mga fake counterfeit products sa ito ang Klinika DTX 500. Laban na yun din na sa online. No? Din na sa may online store, online shopping.
Kinahanglan gyud mag-amping no sa pagpalit sa atong Clinica DTX 500. Kung gusto mo palit og legit nga produkto sa Clinica DTX 500 at tumog mga parmasya, number 1 mga farmasiha. Kay kana mga farmacy di man na mamaligya og piki. Di man na sila mamaligya og piki. Pero kung gusto pa gyud mo, pwede pud mo ana sa atong mga clinic branches. Dinis Cagayan de Oro, Usbonako, nata dinis sa may Agora Market City, dina sa may bus terminal. Dito sa Hingoog City, hapunta sa may bus terminal sa Hingoog City. Doña Graciana Street, corner Adelfa Street, mga higala. Then kung sa online mo mamalit, no, ayaw gyud magpataka og pislit din na pag makakita mo DTX 500 unya laban na naka soup gel. Laban na naka soup gel nya daghan dayon og ganing promo, no? Moingon buy one take 2, buy one take 3. Wala gid ingon ana di na sa online, wala. Dahil ang tinuod nga Clinica DTX 500 nakakarto na siya. Wa na nakasulod sa garapon o kaning gamay nga botilya. And then naka-blister na siya o kaning nakabanig ba. So amping sa pagpalit sa mga Clinica DTX 500 nga products. Ang atong Clinica D3 Bio do na po'y counterfeit. Ang uban ana mang good kay mamalit sila katong mga barato kayo nga mga unsa na diha. Takabalog unsa na ilang gipamutang nila, then ilahada yung i-refill, ibutang dito anang botilya, magprint og sticker, butangan dayon og Clinica DTX 700, butangan dayon Clinica D3 Bio. Hamping mo sa pagpalit sa mga counterfeit products sa Clinica DTX 500, Clinica D3 Bio ug uban pa mga produkto sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. Okay, text ka mo sa tong text hotline number Bago na tong text hotline number, usbon ko 0985 013 0985 034 2925. Usbon ko 0985 034 2925. Sa di pa tamo padayon sa unahan, pagisgot-isgot alang sa kasyonan sa may panglawas. Ato sang paminahon ang mga natabangan sa atong mga produkto. DTX 500 Health Alert. Health Alert. DTX 500. Grabe akong chest pain. Sakit mo dagan sa akong left arm and then sa likod na. So ni-try gyud ko sa DTX 500 last month. Wala na akong chest pain. Take it mo sa DTX. Kay super gid siya ka-effective. Ako di man ko mupati anang herbal. Karon mupati nako kay it happens to myself. DTX 500. DTX 500. Ako dahil si Mario, na ako'y diabetes, 250 akong sugar. Nagtumar ko DTX 500 kaya ang akong ugangas, kayo yung BP na ayos sa DTX 500. Duha ka kapsul, buntag o sa gabi. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Efektibo jud kayong DTX 500. DTX 500. Pumali sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Nini Valencia. Hindot jud kayo ang DTX Coffee Mix kay bisan og diabetic ko, wala mo taasan akong blood sugar o wala usab mo taasan akong BP. Bisan sige kog inom sa DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mapalit sa mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Jenna taga-Amlan. Nagka-hyper ko sa taas kay akong acid. Walay gana mukaon, sigiglain akong paminaw, magsigi ko og suka-suka. Gipatumar ko sa akong bana og may TC 2 times a day, buntag o gabi. Tulo lang kaadlaw nibalik na sa normal ang akong kaon. Gana nakaay kong mukaon ug wala na pud ko nagsuka-suka. Salamat sa may TC kay epektibo jud kaayo. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Mapalit sa mga butika. DTX 500 Health Alert. Health Alert. DTX sa 500 mga kahigalaan ang usa sa pinaka-epektibo nga produkto nga inyong mapalit karon sa mga butika. Unsay naas DTX 500 makigilaan nga anong epektibo kayo ni siya sa mga lahi ni siya, no? Sa uban nga mga produkto nga atong mapalit mga kagilaan. Na unsay inaani, no, pwede niyang tabangan ang nagkadaiyang parte sa atong lawas o mga problema nga nagkadaiyang problema parte sa atong lawas mga higala. Samot na kung magisgot ta og supplement sa brain mga higala. Makatabang pud ni ang atuang Clinica DTX sa 500 mga kagilaan. Laban na katong mga nagakasinati og mental health mga kagilaan
or kaning anxiety, depression, stress mga kailangan, relevant kayo na siya karon nga panahon. Dunay daghan kaayong mga katawhan nga gakabati og stress, nagakabati og kaguol, gakabati og anxiety, depression, and it will lead into depression makiglaan. So aduna di ay na siya epekto sa ato ang brain or sa atong panghuna-huna makiglaan. So it will lead into inflammation sa atong panghuna-huna or sa atong utok or sa atong brain mga higala. Gani wala ra bagay tambal ani makigalaan kundili kita lang gyud sa atong kaugalingon. Kita ra gyud sa atong kaugalingon kung unsaon nato kini pagkontrol mga kailan. Dunay mga tambal nga pang assist laban na katong mga di na makatulog kay kaning depression it will lead you nga dili ka makatulog kanunay. Mo resulta day na nga muubos ang imong hemoglobin, magkulang kag iron. So kana lang ang mga supplements or mga tambal ang imuhang mainom. Pero kanang tambal gyud nga directly for anxiety, for stress or for depression, wala na siya karon mga higala. So it will lead into inflammation sa atong brain mga kigalaan. So adunay mga pagtuon mahitungod aning stress, anxiety, depression o inflammation sa brain kung ang tao nga dunay mga gakabalaka aduna say pagtaas nga inflammatory rate bisan asa nga parte sa atong lawas. So not only sa brain magkigalaan ang iyang epekto kundi sa tanang parte sa atong lawas. Magani na may pang-uban makaingon na may pag nonchalant na lang tani. Kaning nonchalant magilan ka nang murag walay pakialam. Way pakialam ba, kay mostly man good kaning mabalak-anon, kaning gakabalaka, diha gid na overthinking, kana. Mo na siya, overthinking. That's the reason why. So dili lang di ay ang inflammation sa brain gakahitabo, kundi sa nagkadaiyang parte sa atong lawas sa mga higala. That's why nakasinati ta dunay nagpa-check or dunay nagpa-consult sa ato din sa atong clinic. Bata pa so mga 20 years old pa to siya. Then natingala siya nganong dunay inflammation or dunay mass or dunay bukol sa iyang breast. According sa iyang mother, nakaranas siya og kaning stress og depression. So nagka-inflame, mo din na siya ang hinungdan. Usa sa mga hinungdan. Not directly nga mo gito ang hinungdan, usa sa mga hinungdan ini. Sumala pa sa studies, sumala pa sa mga pagtuon sa mga experts, ang inflammations may resulta na siya sa neurological changes nga mag-develop paingon sa depression mga higala. Kini ang rason kung anong maglisod pag-recover ang tao nga dunay depression kung kulang na sa antioxidants mga kailangan. So usa day sa hinungdan kung kulang tag antioxidants sa lawas. Diha ta aduna tay bation nga kining ginatawag nato og muatake ang kining mga depression, inflammation ug uban pa mga higala. Kana supported na siya sa studies makigalan gani katong naabot ko dinhi sa Cagayan de Oro sa balita halos sa isa ka bulan dunay muambak dinha sa Marcos Bridge, dunay muambak dinha sa Cagayan Bridge. Usa na siya ka-relevant kaayo karon not dili na siya tiaw-tiaw nga problem or kaning balatian makigalan dapat supported na siya sa palibot makigalan. Mga pamilya, mga minahal sa kinabuhi, ingana na siya makigalan kinahanglan gyud nga mag prevention ta. Need na to og antioxidants makigalan para kining kuan ba? Doon na tayo mga kaguol, doon na tayo mga problema nga mabot sa itong kinabuhi. Kung full o proteksyon ng atong lawas, dili kayo nato na siya bation. So, muna siya makigalaan, muna nga ang uban, makasinati o kaguol, walay gana mukaon,
no, wala nay kalipayan og puno nas problema, aduna tay gamay nga solusyon ni anak magkigalaan. Ang ato ang klinika DTX 500 ato nang gikaisgutan ni. Aduna na siya'y puno sa antioxidant properties ug anti-inflammatory properties mga kaigalaan. Ingon ana ka paspas or ingon ana kataas ang antioxidant properties nga nasa to ang klinika DTX 700 tungod aning panit sa tubo mga higala. Nga matod pas mga pagtuon sa eksperto, aduna kini siya more than 1.3 million of ORAC scale antioxidant mga higala. So ingon ana ka effective or ingon ana ka taas ang antioxidant property nga nasa tong DTX 500. Dili man gyud sa ingon nga mao ni pinaka mora ni itong imnon kung doon natin kaguol, mo na itong imnon kung doon natin anxiety. At least matabangan ta magigilan nga maprotektahan natong lawas aron usab nga dili moatake ang kining inflammation mga higala. So puno siya sa anti-inflammatory properties, mo detoxify po din siya ug mopadaghan po din siya sa happy hormones. Mo nay mawala makigalaan kung dunay kaguol, no, kaning atong happy hormones mga kigalaan, no, mabawasan gyud na mga higala. So solusyon, no, inom ta sa atong DTX 700. So sometimes mag-relax ta, pahumpay ta sa ato ang gibati, no, adto tas mga lugar nga kung asa nature, no, usay mo na siya ang makahatag ka na tuog kaning stress reliever, no. So inuman pud sa atong klinika DTX 700, no, ang atong kaon mugana o mubalik ang atong ganas pagkaon, maayo ang atong tulog. Daghan na, no, ang nag-testify din na sa atong clinic nga naka-recover sa ilang tulog tungod sa pag-inom sa DTX sa 500 mga higala. Okay, so text ka mo sa atong text at number 0985-034-2925. Usbon ko 0985-034-2925. Ipaabot din ang inyong mga pangutana kaya ito nang tubagon sa di pa nato tapuson ang ato ang programa. D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako sa ngalan na to, ma? Gaman. Pag-asa mo? Ginlis. Kanang mubakod ko nga malilong. Then mulakaw ko. Mulakaw magsampaway. Dayon, doon na may akong nadunggan sa radyo nga D3 Bio kay para ko magsabi to go. Labi na sa mga senior. Then pupulit ako din makabuok. Maulihan mo ko. Sige na rin ko palit. Indog kitya. Kay ko ang kanang imong iitinaw. Then dili na kubot mo. Muna ko busugwa. Sa ulat, mahuhuman ko kubuto. Karoon kay dili na. Gaman. Pag-asa mo? Ginlis. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. Palit sa mga butika. D3 Bio. Ako si Chimoy. Galuya ang akong lawas. Nadunggan ako sa radyo ang D3 Bio. Niinom ko ni ini sa usa ka bulan. Nabantayan na jud nako ang mga kausaban. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. Palit sa mga butika. D3 Bio. Kasakit ang tiyan, magklinika Spore Biotic. Gabutod-butod ang tiyan ug wala mahilisan, magklinika Spore Biotic. Katabang sa pagmindot sa digestion ug pagkuha sa mga toxins sa tinay. Para healthy ang tiyan, magklinika Spore Biotics adlaw-adlaw. Mapalit sa mga suki butika. Klinika D3 Bio ang usa-usab sa makahatag kanato og proteksyon labi na gyud, no, sa mga bakterya, virus, fungi ug uban pa, no. Kaya ang atong Klinika D3 Bio aside sa plain vitamin D3 nga naa sa gol niini, doon na pud ni siya VCO or extra virgin coconut oil. Kaning cold press sa extra virgin coconut oil mga higala, mao ni siya ang dunay daghan ni siya og antibacterial properties, antiviral property mga higala. Na-discover na siya ha sa pagtuon dinhi mismo sa mga eksperto nga gikan diri sa Pilipinas. No, DOST mo nay support nato sa research din ha nga nagpamatuod sila nga taas og antibacterial ug antiviral properties sa makigalan. So mga virus, bakterya nga mga balantian, D3 Bio ang tubag di ana mga higala. Sagulan pa gyud nato, imnan pa gyud nato dungan sa tong Klinika Spore Biotics. So tiyaw mo na, doon na natay good bacteria, mupatay pag bakterya, pulihan pa og good bacteria.
Ang atong Clinica Sporbiotics magkigalaan, aduna na siya 80 billion CFU or good bacteria nga content ni ini. Ingon ana kalig-on ang ato ang mga produkto mga higala. So, complete na siya ha, Sporbiotics. Then, ipaboost pa ginato itong immune system pinagis pagtumar sa itong Mighty C, atong alkaline base nga vitamin C ha, buot pasabot dili na siya acid base nga vitamin C. Ganong ginabalik-balik na itong alkaline vitamin C? It's because dili siya acid base nga vitamin C makiglan. Katong mga acid base nga vitamin C, imnon dapat to siya human kaon. Kaning alkaline nga vitamin C, much better siya imnon sa wala pay kaon. Dungan na to sa itong Clinica D3 Bio, dungan sa itong Clinica Sporbiotics, mao na siya ang resulta. Then, ang ato ang coffee magkagilaan sa katong mga mahilig magkape. Daghan gyud og mga adik sa kape ha. Doon natay pipila klase-klase nga mga kape. Natay Clinica DTX Coffee Mix, natay Clinica DTX sa Premium Coffee, nabod tay Prebio Coffee mga higala. Kaning atong Prebio Coffee, prebiotic ug probiotic coffee ni siya. Di ni pwede sa mga tagasog sugar. Ang sa katuning mga nagapangapi bitaw unya maghapdos ang ilahang tiyan. Prebio coffee ang tubag niya na mga higala. Nabon na gyud katong mga adik gyud sa kape ba. Pero kay gipaundang og kape tungod kay mag-acid man. Prebio coffee ang tubag niya na. Pero kung taas kag sugar di ka pwede ani. Ang DTX sa coffee mix na to magkigilaan, lami ni siya nga kape kung asa nakakape ka na, naka-detox ka pa. Ang DTX coffee mix na to mga higala, mao ni siya ang substitute gihapon na to sa itong traditional coffee. Ang problema or ang kaning ka-diferensya lang ni ini, kay doon na siya brown sugar. Kung di ka gusto or kung gusto ka tong walay sugar, dito ka sa DTX sa premium coffee mga higala. Ang atong DTX premium coffee, stevia ang iyahang stevia na ang iyahang sugar ha. Or ang kining pagtamis, sugar naman hinoon. Natural sweetener, ang stevia mga kaigalaan. So kung taas kag sugar, laban na itong sipa gyud sugar, diabetic ka, dito kas DTX Premium Coffee mga higala. Okay, so ato lang mo sa clinic na to, kaya diha na to i-explain. Extend food supplement for men, not only sa mga kalalakinan, laban na gid katong mga kalalakinan nga nagproblema na silahang junior. Nga di na mo flag ceremony, wala na'y panahon. Wala na'y panahon nga mo barog si Manoy. Extend food supplement for men ang tubag niya na mga higala. Sa mga kababainan usab, laban na gid katong mga nagasinati og dysmenorrhea, doon na sa menopausal stage. Extend food supplement ang pwede sa inyo mga gala. Clinica Dio Fresh, roll on. Clinica DTX Beauty Soap. Oy, kaning atong DTX Beauty Soap ha, it's not only for beauty mga gala. Naman ko'y matingal na beauty soap ba ni? Nya gano man ihatag ni sa mga dunay skin allergy, skin problem. Ang atong DTX Beauty Soap pagila composed na siya og mga herbal supplements. Na din ay moringa, na din ay papaya, na din ay guyabano. Guyabano, bayabas di. So kana siya, kabalo man ta basta bayabas gani, dunay mga samad-samad. Mao ginay atong ilimpyo. Mao maginay mga tradisyonal nga pamaagi mga higala. So ang dunay mga skin irritation, skin problems, skin allergy, skin disease, pwede kayo ni ato ang DTX Beauty Soap mga higala. It's not only for beauty ha, dili lang po ni pang babae ha. Pwede sad ni mga kalalakinan mga higala. Ay, uso ra baron ang skincare bisag mga lalaki dili lang mga babae ang ga-skincare bisan ang mga kalalakinan naga-skincare sabna. So mo na siya ang ideya nato diha karon. Okay, so kana to ng mga produkto na to, mapalit na siya sa mga butika, parmasya. Kung wala na sa mga parmasya na nas branches nato makigilaan. So text ka mo sa itong text hotline number 0985-034-2925. Sa di pa mo tapos, mutubag ko sa kapangutana din hidden, padayon ta sa sunod pang mga adlaw sa itong programa sa kasayuran sa maing panglawas. Good day, Doc, from user number 3178. Good day, Doc, pwede ba ang DTX Coffee Mix kung high blood o dunay diabetes?
Depende na sa sugar nimo ha. Depende sa sugar nimo sa imong pagka-diabetic. Ako usbon na ako pag random sugar test di lang manggid kay mo spike paingon og 200 ka pen. Sa imong fasting blood sugar di ra manggid kakaabot og 120. Pwede ra ka aning DTX Coffee Mix kay do naman ni siya panit sa tubo. Do na pud siya ampalaya. Do na pud siya chia seeds. So pwede ra ka DTX Coffee Mix. Pero kung taas na gani kay imong sugar mulapas nag 300 mulapas nag 200, 300 hangtod pa sa 500 di na ka pwede ang DTX Coffee Mix. Wala na ko nag-recommend dito na kas DTX Premium Coffee. Paniguro lang pa-check din mong sugar. Then kung spike na gani atos clinic no natay DTX Premium Coffee available din ha mga higala. Okay, boy na wala na gid kitay igo nga oras dito sa tong programa ang kasayuran sa maayong paglawas. Susbon ko gikan Domingo, Lunes, Martes nata dinis Cagayan de Oro. Then pagka Wednesday nata sa may Hingoog City. Gikan alas 8 hangtod alas 2 sa hapon sa Hingoog Clinic nato mga higala. Then pagka Huwebes Biyernes balik ta dinhi. Then every Saturday close ta mga kaigalaan. Hino na namang inyong kalagad usa ka naturopathic practitioner, Dr. Mr. Naturopathy Dr. Lieutenant Chavez magaingon payong paglawas si padayon dili kini nato abusuhon. Kining tulumanon, hatod ka nato sa D3 Bio. Ang D3 nga adunay VCO. Ang VCO nga adunay D3. DTX 500. Controls blood sugar. Epektibo kontra sa diabetes. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Para sa himsog nga immune system. DTX Coffee Mix. DTX Premium Coffee. Rayu Coffee. Clinica Deo Fresh. Para sa puti o humot nga ilok. Extend Food Supplement for Men. Laman pang matagalan. Mapalit sa mga butika. D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Chimoy. Galuya ang akong lawas. Kung nadunggan ako sa radyo ang D3 Bio. Niinom po ni ini sa usa ka bulan. Nabantayan na jud nako ang mga kausaban. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bio. Mga ka D3 Bio, ako si Jean Paul Generoso. Ako na sab si Doc Ramil Oy atong isgutan nganong kinahanglan jud mag-upgrade gikan sa ordinaryong D3 ngadto sa D3 Bio. Akong unahan Dok, mag D3 Bio ko og dili na mag plain D3 tungod kay walay extra virgin coconut oil ang plain D3. Tungod Sir GP nga ang D3 Bio maora ang vitamin D3 nga naay BCO. Maora pod ni ang BCO nga naay libreng D3 ug mao ni ang hinungdan nganong nahimong 10 times more potent ang D3 Bio kung itanli mo sa ordinaryong D3. Correct Doc Ramil. Dili ko sa plain D3 kay ang D3 Bio adunay lauric acid gikan sa virgin coconut oil nga maoy gapataas sa akong insulin sensitivity. So gipasabot nga sa kanunay mong inom sa D3 Bio ang imo nga gikaon mapuslan jud sa imong lawas sulod sa selula. Don't get us wrong ha, ang plain D3 makatabang jud. Pero kung mag D3 Bio ka, mas dako ang ikatabang sa general health. Nganong D3 Bio ang ako ang gusto over ordinary vitamin D3. Nga naman Dok. Kay ang D3 Bio gahatag nako og kusog bisag gadait ko. Kay di ba kasagaran jud sa gadait muluya. Pero kung ikaw naka D3 Bio may kusog ka tungod sa MCT or medium chain triglycerides nga makahatag sa imo og instant energy. Aduna patay protection sa atong lawas batok sa bakterya ug viruses nga mo'y importante. Kini ang rason kung ano ga D3 Bio ko kumparar sa ordinaryo nga vitamin D3. Dako di kayo ikatabang Dok ang D3 Bio. Imagine, ginaboost na sang D3 ang imong immune system, pinaagi sa paghimo nga himsog ang imong mga bukog nga maoy production site sang immune system cells. Napay MCT nga makatabang og protect directly sa mga cells aron dili matakdan sa bakterya og mga virus. D3 Bio. Ako si Brian, taas akong sugar, akong sama dugay kaayo maayo, pero sukad niinom ko sa D3 Bio, dali lang naayo akong sama. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mapalit sa mga D3 Bio. You know what, Sir GP? Sa una, daghan kog D3 nga gisulayan. Di kulikta dahil ka, Dok. Oo, siyempre. Kay ganahan ko kog D3. Bisag unsa ra nga brand na 2,000 ayo, na 5,000. Apan karon ako na tong gipadaplin, Sir GP. Wa na nako gipanggamit kaysa karon nag D3 Bio nako. Simple ra ang rason. Nganong mag-plain D3 ra kun naa may 10 times more potent nga D3 Bio. Adto ko sa D3 Bio. Meaning ni upgrade ka, Dok, ha?
Napayo sa Dok. Nganong gusto kong magkagulang ko nga dili limtanon? Nga naman Sir JP. Kay usay man gud Dok, makita man gud nako ang mga nga nagalayog. Ning mga anak. Awayay. Awayay. Kay gihatag na sa ginikanan ang mga kaabtangan or kabtangan. Nya nakita nila nga ang ilang ginikanan limtanon na, sayon-sayonon na nang ang ilang ginikanan oy. Luoy kayo. Agri juguan na Sir JP. Una, nahatag na ang kabtangan. Unya, limtano na ka nga ginikanan. Ang sikreto Sir JP, isip usa ka ginikanan, inom kag ditribayo. Mao ni ayaw sa ihatag sa imong anak ang mga kabtangan bintras maayo pa ang imo nga ulo. Kinahanglan nga mo inom kag ditribayo. Kaya ang kiton sa ditribayo gapahait na sa imong panghuna-una bisag mag-edad na kag 90 sa gatos nindot ra gihapon ang imuhang panghuna-una. Dili ka uwaton o di ka ilaron sa imong mga anak. Maghimo kag desisyon, no? Balo pa ka mag-decide. Kaya nga naman, simpre ang imong nga utok unsa man, klaro pa sa utong tutok nga adlaw. Apandok, unsa man ang naa sa D3 Bio nga wala sa plain D3. Kanang D3 Bio Sir JP na ay ketones ug wala na sa plain D3. Ang ketones nga maoy pinakanindot ug pinaka the best nga pagkaon para sa imuhang utok. Dili dali magulang ang imo mga brain cells kung ikaw naka D3 Bio. Kampiyon. Especially katong naay Alzheimer's, dementia, adunay diabetes sa ilang brain. The only food nga pwede nimong ipakaon sa imuhang brain cells is ketones from D3 Bio. Sulayin na ninyo sa mga gagamit og vitamin D3, upgrade na kamo. Gamit na mo og D3 Bio. Dinira usa taman Dok, no? Ako si Jean Paul Generoso. Ako naman si Doc Ramil Oy, mayong panglawas ipadayon, ayaw abusohon. D3 Bio. Ako si Riel, na-diagnose nga ni dako ang liver. Painom ko sa akong mama og D3 Bio. After 2 months sa pagtayin, hinayo gamay. Epektibo kayo ang D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Health News. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. DTX 500. Ako si Makoy taga San Carlos, ga yelo akong lawas tungod sa problema nako sa akong atay. Pagkadungog nako sa radyo ang DTX 500. Ako dayon gibanatan og inom duha sa buntag, duha sa gabi. 2 weeks pa lang may alibyo na. Pag 1 month kape na ayo na ako. DTX 500. Mapalit sa mga butika. Mga ka-DTX, ako si Jean Paul Generoso. Og ako no sab si Doc Ramil Oy, hinaut-unta nga nainom na nyo ang inyong mga daily supplementation sa DTX og Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Dili ta nang balatian makuha sa kagaw. Ang uban gikan sa dili insakto nga lifestyle. Mga binuhatang makaapekto sa immune system sa tawo. Sa pagkatinod Sir JP, dili jud ka magkasakit kung gamay ra ang imong gikaon. Ang sobra nga kaon mo'y naghatag nimog balatian or sakit. Kasagaran man gud nga lifestyle disease gikan sa pagkaon nga sobra ug tamis. Sobrang asin, bad fats, processed foods, sobrang carbohydrates ug bisyo sama sa pag-inom og pagpanagarelyo. Usa-usahan nato Sir JP kung unsa ang matabang sa pag-inom sa DTX 500. May tisi sa atong lawas. Una, ang epekto niini sa atong mga ugat. Mangutana ko ninyo, kapila man mo mukaon og minantikaan sa usa ka adlaw. Kasagaran Sir JP, magprito kas buntag tapos nilat ang tambok sa baboy udto. Nya mantikaon na sabs gabi. Og naandan nimo ning buhaton sa kapina sa napulo ka tuig. Imagine unsa man ang epekto niini sa imong mga ugat. Ang problema sa bad fats mao ang pagkakulang sa antioxidant like kining Mighty C og DTX 500. Ang low density lipoprotein or kining LDL nga gitawag sa bad cholesterol maoy i-oxidize sa free radicals o kini maoy gapilit dinha sa imong large arteries kundi sa medium sized arteries pod. Musugod na dayon diri ang high blood pressure Sir JP. Kung asa kini mahimo na ning hypertension. Gusto. Kay balo ba ka nga mas daghan ang namatay tungod sa problema sa mga ugat kung itandi ni sa kanser? Ang pag-inom sa DTX 500 og Mighty C sa matag adlaw makapamubo sa risgo sa atherosclerosis nga maoy gisugdan sa pag-oxidize sa imo nga bad cholesterol. DTX 500. Ako dahil si Mario, na ako'y diabetes, 250 akong sugar. Nagtumar ko DTX 500 kaya ang akong ugangas, kayo yung BP na ayos sa DTX 500. Duha ka kapsul, buntag o sa gabi. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Efektibo jud kayong DTX 500. DTX 500. Mapalit sa mga butika. Ang DTX og Mighty C ang makatabang pod aron dili modaot ang imuhang atay. Di gina madaot Sir JP. Labi na kung sige kag inom. Una, ang numero 1 nga antioxidant agent sa atay mao ang glutathione. Tungod kini usa ka inhibitor sa inflammatory response batok sa reactive oxygen species. Technically, gipungga ni glutathione ang pagkahubag sa imong atay ilabi na kung palainom ka og palakaw ka og tamis. Mao hinungdan nga magka fatty liver disease ka.
Ang nakanindot, Sir JP, kung mag-inom ka og DTX 500 ug may TC, kay unang giatake nini ang free radicals, usa pa mo react ang imong glutathione. Kumbaga, Sir JP, ang super antioxidant nga gikan sa DTX 500 ug may TC ang gatambay na daan sa imong atay. O kung may toxin na nga moabot, nanay mga grabe nga mga free radicals, una niyang in-neutralize ni, especially ang kining mga free radicals nga mo resulta sa dili paggamit sa glutathione. Wala kay reserve. No, dili mahurot ang imong glutathione sa mga lawas. Napajud, sumala sa mapagtuon ang alkaline nga vitamin C nga naa sa MyTC ang mo-convert balik sa oxidized glutathione sa iyang active form. Kapatsadaha. Iya kining i-process ang imong mga nagamit nga glutathione. Pasabot nga aduna kay steady supply sa init antioxidant. Mao nay usa sa mga rason nganong giuban yun ning MyTC ug ang DTX 500. Correct. Karon adto ta sa imong utok. Kung aduna magani usa ka organ na ay sobra nga demand sa oxygen, mao ka nang imong utok kabalo na tanga kung sige gamit sa oxygen, sige pud og formation aning free radicals. Kung ang imong utok walay protection batok sa oxidative stress tungod kay wala kagakaon prutas ug utan. Importante gyud, Sir JP, nga minom gyud kag DTX 500 ug MyTC. Adunay dako gyud ikatabang. Iya kining siligon ug hipuson ang tanan nga mga dunot nga naadha sa imong utok. Mao gyud nga ginarekomendar namo ang pag-inom sa DTX 500 ug MyTC nga power combination sa mga ga-review para sa exam, sa mga office workers, decision makers, o ilabi na jud sa mga idaran aron malikayan ang pag-uswag sa brain damage. Gusto. Apang wa na pud tay panahon, Dok. Ako si Jean Paul Hinilongso. Ako na sab si Doc Ramiloy saying mayong lawas ampingan. Dili abusuhan. DTX 500. Ako sa Jubilee, sobra kataas akong blood sugar. 300 ka pin, kitistingan ako og inom DTX 500, duha ka kapsul sa isa ka adlaw. Sunod sa isa ka bulan, normal na jud akong blood sugar. 95 na lang. DTX 500. Mabali sa mga butika. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. MyTC, ang alkaline nga vitamin C. Ako si PC taga Valencia. Nako insomnia, dili ko makatulog inog kagabi. Magsigsakit akong ulo. Ignan ko sa akong anak, ma. Magtumar gud aning MyTC, ma. Gitumar bitaw ko buntag ug gabi. Sa maintain ako sa MyTC simana lang. Nibalik sa normal akong tulog. Tawhay akong pamina. Wa nagalabad ang akong ulo. Salamat kay MyTC. Epektibo jud kaayo. MyTC, ang alkaline nga vitamin C. Mabali sa mga butika. MyTC. Sa umaga pabulat ng mata, isang tasa ng kape para guminhawa. DTX Coffee Mix ang sagot ko pare, nakapagkape ka na patok pa. Sa bawat tigo, feel mo detox ka na. Cleanse ang katawan habang nalalasahan mo siya. Pambagising lang, di lang basta-basta. Nakapagkape ka na, ang buhay mo guminhawa. Nakapagkape ka na, nakapag-detox ka pa. Sa bawat higop, ramdam mo ang saya. DTX Coffee Mix talagang kakaiba. Pampatanggal ng pagod, pag-express sa umaga. DTX Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Clinica Sporbiotics. Kabalik-balik sa CR, ka-diarrhea. Mag-Sporbiotics. Kapahulong sa bacterial infection na hinungdan sa diarrhea. Sa Sporbiotics, pas-pas ang alibyo. Mag-Clinica Sporbiotics na. Adlaw-adlaw. Mapalit sa inyong mga suki butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark. Sa tuod lang, tungod ka kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa. Daw hindi nagid makaarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Tintistingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. DTX